Unom ka mga mananagat patay samtang laing unom ang nalagip usab ang kapitan na luwas sa gisakyan nga fishing bangka nga nasunog human kini ni Ulbo pasado alas 8 kagabi sa karagatan sa City of Naga. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Naatol nga naglawig ang usa ka cargo vessel habig sa kadagatan sa dakbayan sa Naga. Dihang nibutuog ni sila ang usa ka fishing bangka, King Brian. Nanawag dayon ang mga tripulante sa cargo vessel sa Philippine Coast Guard sa City of Naga substation. Dala ng ekipo nila nga moy ni pasirit sa nagkayo nga bangka, samtang uban mi-rescue sa unom ka mga tripulante niini, lakip na ang kapitan. Dahusab ang naugkat kagabi nga wala na'y kinabuhi, nga nakaangkon og grabing paso sa ilang kalawasan. Gideklarar nga fire out pasado alas 9 gabi, human sa kapin sa usa ka oras nga pagpawong sa kayo. Gihunong ang pagpangita kagabi dihang mihapak ang kusog nga unos ug sa pagpadayon sa pagpangita ganihang buntag na bangalan ng upat pasado alas 7 ganihang buntag nga wala nay kinabuhi. Matod ni Petty Officer First Class Joel Baring, Commander sa Naga Coast Guard Substation, nga nasuta sa ilang pasiunang pakisusi nga gikan ng fishing bangka sa Kawayan, Gilutugan Island sa Masbate nga misugod paglawig nitong Hunyo 2 aron managat. Sa dihang usa sa duha ka makina niini ang napalyar ug wala muandar kagahapon sa buntag. Naggamit sila ng single engine lang. Then mo to pagagabi nag-repair pud kuno sila, nag-continue repair hangtod na hitabo lang tong inatong murag na kuno ni explode. Ang iyang giingon sa may makina daw. Then mo to nigko sa sa sunog sa bangka. Oo. Totally born. Sa pagkaron ma'am, totally wrecked yun siya, totally born. Matod ni Mark Anthony Soliano, kapitan sa fishing bangka, nga mga kaubang namatay maoy nag-ayo og duol sa makina. Iyang gipasabot nga diesel, gasolina ug LPG ang ilang gidala og dili mga blasting materials. Wa ko ibaw kung basa ko na kuan sir, makina sir, yung kuan yung kahit og wild sir ba. Naglargo sa buto. Sakit kaya sir, sa aman sir na disgrasya man gid. Wala ra makaangkon og mga paso-paso sa lawas si Soliano. Samtang matod sa Coast Guard nga kritikal ang usa sa nadala sa tambalanan tungod sa naangkong paso sa iyang lawas ug pagkabali siyang tiil. Hinunang maong survivor ang naistorya na matod pa sa igsuon niini. Pagsuod na ko ito, nangutana ko niya kung okay ra siya sa iyang kuan, ingon man siya okay ra siya, pero maglisod jud siya tabi kay tungod sa iyang nangapaso sa iyang lawas. Asa man yung mga pasohan? Paso jud iyang lawas tanan. Nangapanit, Iyang tiil. nabali iyang tiil. Samtang padayon ang PCG sa gihimong pakisusi sa hinungdan sa pag-ulbo ug pagkasunog sa fishing boat. Ug kun si kinsa ang angayang manubag, gipaabot pa sa dila mga dokumento sa maong bangka kung rehistrado ba kini nga panagatan. Gipaabot pa usab ang tagtungod sa mga namatay ug naangol. Samtang panikamutan sa PCG nga mabira sa baybayon ang nabiling debris sa dagat. Ilabi na nga nahimutang kini sa channel nga agianan sa mga barko. Wala may na-sighted dito nga kuan, mga oil spill kay bangka ra man na siya. Then ang ihapong kuan, ang ihapong gamit is diesel. Kung naa man gani mga oil sheen lang lamang, dili kayo ingon nga mga kuan gud parehas na mga bunker oil. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.